Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, ang pagsinabtanay sa atong mga leaders, labi na ang atong mga political leaders, hunong na taning ilang siging away, siging lalis, nakagastog daghan kayong mga kwarta o nakausik o daghang mga katawhan. Ato sang iampo nga unta maluwas o mapanalipdan sa dagkong kadautan ang naigo karon sa bagyo nga si Krising dito sa Northern Luzon. Ito mga kaigsuunan dito. Ang ato sang mga benefactors and donors, ato sang padayong iampo, sila nga nagsigig tabang nato, pinahagi aning pagpamalit sa mga slots, hatagan unta sa daghang grasya nga ilang gikinahanglan ini karong mga adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon uban sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang mga Israelita migikan sa Rameses paingon sa Sukot. Mga 6,000 katawo sila, walay labot sa mga babay ug mga bata. Nagbaktas sila. Mikuyog usab kanila ang usa ka dakong panon sa nagkalain-laing mga tao ug daghang mga karnero, mga kanding ug baka. Nagluto silag pan nga walay patubo sa minasa nga dala nila gikan sa Ehipto. Wala kini kabutangig patubo, kay giabog man sila sa mga Ehiptohanon, ug wala na sila'y panahon pag-andam sa ilang pagkaon. Ang mga Israelita nagpuyo didto sa Ehipto, sulod sa 4,300 katuig. Sa pagkatapos gayud sa 4,300 katuig, mipahawa sa Ehipto ang katawhan sa Ginoo. Gabi ikadto nga nagtukaw ang Ginoo, aron pagdala kanila gawas sa Ehipto, busa ang maong gabii gihalad ngadto sa Ginoo sa tanang kaliwatan sa mga Israelita, magtukaw sila sa maong gabii. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
hangtod sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Siya nahinumdum kanato sa atong kaalaot, kay ang iyang kaluoy naglungtad sa kahangturan. Ug giluwas kita gikan sa atong mga kaaway, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, nga naglaglag sa mga Ehiptohanon diha sa ilang mga panganay, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ug gipagula niya ang Israel gikan sa ilang kinataliwad-an, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pinaagi sa gamhanang kamot ug sa binakyaw nga bukton, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, nga nagpikas sa dagat nga pula, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ug nagdala sa Israel latas sa iyang kinataliwad-an, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Apan nibanlas kang paraon ug sa iyang kasundaluhan ngadto sa dagat nga pula, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsat kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo.
Himayang ikaw, O Ginoo. Unya nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagkadungog ni Hesus niini, mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon, ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni mosinggit, ni mohimo siyag masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni palungon niya ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya. Ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang kinaiya sa manluluwas sama ni Kristo gihulagway dinhi sa atong Ebanghelyo karon nga gikan sad ni propeta Isaías. Kay mao man ning mga propeta ang tigpaila kon kinsa ang moabot. Ang kinaiya gidi ay sa tinuod nga manluluwas, dili makiglalis, dili makig-argumento. Ilingay mong tupad ing na manluluwas ka. Ing na ba? Kung ikaw asawa, gusto kang makaluwas sa inyong pamilya, naraban na dayo mga panultihon, gusto lang ginako, Father, masave among family. O gusto ka masave inyong family, ayaw pakiglalis, ayaw pakig-away. Mausad ang bana, gusto nimo masave inyong family, ayaw pakiglalis, ayaw pagsigig himog masaba nga mga pakigpulong matod pa diri sa atong Ebanghelyo. Gusto natong masave atong parokya, ayaw na laglalis, pasana na lang ng 70 million. O na, pag-ingon sa kaning mupuli nako, di lang ko mangilabot anak padriha, imo lang na. Aw di, wa na ilalis. Ngag mo ingon pa ko, ikay mupuli din him, dadasan ning utang. Wala, ato lang ni pasanon. Nya kamusad kay sige man sad mong sunod nako, moingon sa ko ninyo, tabangi ko ninyo pasaan mga online parishioners o territorial parishioners. Unsa man sa inyong itubag? Awa na reklamo, pasaan lang sad mog apil. Pasabot, palit lang sad mog slot. Kung gusto natong maluwas ang Pilipinas, kung gusto ni President Marcos o sa iyang mga kauban karon sa administrasyon, ma-legislative man o ma-judiciary, kung gusto nilang maluwas ang Pilipinas, hunungon tananing sigig lalis, siging away. Di ba? Mauna siya, una ginatong bantayan. So kana ding tao nga kusog makiglalis, sigig pakig-away, sigig datog og mga bati nga istorya ngadto siyang isig ka tao, dili na makaluwas, makatiwas na. Nga ikaduha, nga kinaiya sa manluluwas, magsigi ra gid siyang hatag og kaayuhan ngadto sa uban. Muna si Kristo giplanuhan nga patyon sa mga buangon nga mga Pariseo, mga leaders atong panahona nga masinahon kaayo. Ilang giplanuhan nga patyon, nilikay ra si Kristo
Pero nikuyog ang daghang mga tao, iya lang yapong giayo sila sa ilang mga sakit. Kana ba ang tao nga manluluwas, magsige ra gid nagbuhat og maayo. Ug unsa may maayo, kanang makalipay sa lawas ug sa kalag. Parabitan ng mga manag-uyab, lipay kayo magkuyog. Nga magsigig tinukhangay. Unsa man na, tinuod na nga makaluwas. Labi ang babae battered sa iyang parents, nga mo text dayos uyab, nasakitan ko sa akong mga parents. And siya, I'm just here for you. Kuyog ta. Nga tinukhangay din sila dito maayo aron malipay ko no. Unsa man na, tinuod na nga kaluwasan. Date din sila dito, motel dayon, or hagonoyan dayon, or kabulihan, kasagingan. Ang sama na, tinuod na nga makaluwas. Physically, murag nakaluwas. Ang mga laki sad, animal ni ako mga parents, sigihan lang ko direct sulting, way ayo, teksang barkada, ngari, duwa ta computer, mag-enjoy ta, unwind ta. Nya kung magduwa, suyop ta. Suyop sa dito. Makaluwas na. Makaluwas physically for a temporary period of time. Pero ang kalag, kung dili gani maluwas, wa gyapon ay kapuslanan. Lawas og kalag. Muna ang healing ni Kristo, lawas og kalag. Og giunsa man niya pagluwas ang kalag? Iyang gitudluan sa kamatuoran. Wa ra siya naghealing, pinaagis iyang gahom, kay Ginoo man siya, nanudlo siya sa kamatuoran, dili ng bakak. Karon na ay fake news, nga daghan kaayos kalibutan. Musulti ang usa ka vlogger, batok sa atong administrasyon, motubag sang administrasyon, fake news na. Nga inigsulti sa administrasyon nga fake news na, motubag sa mga vloggers, fake news ang iyang gisulti. Kinsa naman roy fake news ani? Unsaon pag-ila nga kamatuoran na? Sa man, kinahanglan magkuyog ang ebidensya ug ang pulong. Muna gitawag sad sa among kinabuhing mga pari nga walk the talk. Kana bang unsay imong gisulti, mausay kamatuoran nga nahitabo, mo to'y ebidensya. Tawgo na nila karon og resibo. Unsa may resibo nga naay 5,500 flood control. Nga inig bagyo, wa na'y flood. Niya karon kay manglutaw man tas tubig. Isa to pa, dili to tinuod nga naay 5,500. Unya kay gibudgetan man kuno tog 500 billion pesos. Awa na, napalit sa baha ang 500 billion. Ipakita ba resibo? Fake news na. Kanang police report sa LA, fake news na. Hay man di ang report nga dili fake news. Gitampered na sa mga sa tinga nato niya, gitampered na sa mga propagandista, mga sa panang-uban. Hay man da itong dili tampered, ipakita kay atong iadto ngadto sa LA police station, dadto na didto, unya ipakita hay may tinuod ani kaning giingon nga dili tampered o kaning tampered, hay man gitinuod ani biokba kuno nang inyo dihang kuan be record musugot man na sila didto kay ngano man ang ilang ang credibility so nang kay LA police station mo imong i-accuse nga gitampered. Nya ipangkihan ng mga nagtampered. Si Kristo, pag ingon niya, ako ang Ginoo, giubanan dayon sa buhat nga pangginoo. Muna ningos Kristo, kung di mo mutuo sa akong gisulti, tuuhin ninyo ako mga buhat. Kaya nga ako mga buhat nagsaksi kung kinsa ko. Mauna ang mga Israelita, human sa 430 years nga dito sila sa Ehipto, gitagaan sila kagawasan ug nisunod sila sa Ginoo ug ang Ginoo nagdahan nila. Muna makaingon kita, chosen people ba ni ang mga Israelita? Moingon kita, yes.
naman, ang pulong sa mga propeta, nag-ingon sila ang piniling katawhan sa Dios. O kung sa may ebidensya, nang lakaw sila, baktas sa disyerto, niabot silang 40 ka tuig nga nagbaktas sa disyerto. Pila ka buok tao ang nagbaktas sa disyerto, nga wa mananom, way pagkaon, way mainom, pero nabuhi for 40 years. Pila ka buok? Bana-banaan ninyo. Matod pas unang pagbasa, ang nilakaw, giihapra ang mga lalaki, 600,000 people. Way labot pag-ihap ang mga bata o ang mga babay. Unya ko natong idugang, 10 minos, ang anak-anak mga Israelita, 10 yung minos, 5 kabuok. Kay padaghanay mo na sila. Si Jacob gani, 12 kabuok. Padaghanay mo na, kay maubitang nahadlok ang mga Ehiptohanon, kay nidaghan og maayo ang mga Israelita. So, i-times nimo ang 605. 600,000 times 5. Pila na na? 3 million. Nga, punaan pagid nimo og laing 600,000, kay ila ding asawa. 3,600,000. Nya doon naman kuno nanguyog nga dakong panon sa laing mga tao. Ibutang na sa nato, i-times na sa nato 1. Di 4.2 na million. Nya kuyog ang tanan nila mga kahayupan. Gisayunan nga na. Nya magbaktas kag 40 ka tuig nga wa mo mananom, kinsa may moatiman ninyo? Nya nilabang pagid sila atong dagat, kinsa may moatiman ninyo way Ginoo? Mao nay ebidensya. So dili ra pulong sa mga propeta, gipruibahan sa gipakitang buhat sa Ginoo. Ug ang buhat sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nga gihisgutan, hustisya. Dili siya mohunong hangtod mapatunhay ang hustisya. And what is justice sa Ginoo, mga igsoon? Kanang mawa ning sala. Ang sala ba? Gilingya imong tupad. Naapay sala sa inyo? Sa inyong balay ba naapay sala? Wa man mo manglingi. Og naa gani sala, pasabot doon na pa kay angay buhaton para mapatunhay ang hustisya. Kay kanang sala mo ginay inhustisya. Og ari na sa atong panggobyerno, gitawag na siya og illegal or crime. Pero diri sa atong morality, gitawag na sin or to go against the will of God. Kanang pagpa-colors buhok, hustisya na, inhustisya. Kamo na lay hukom ana. Kis-kis kilay, usam na, hustisya, inhustisya. Uy, kanang magpa-change kag gender, nagikas laki, butangan mo genital organs babae, niya babae sad, himuan sa laki, hustisya na, inhustisya. May malagi mo mutubag. Kanang magsika gamit ang mga pills, mga kondom, magpalaygit ka, magpabasiktomi, hustisya na, inhustisya. Kanang mangural kas agianan sa imong silingan na huot na kay ila agianan, di nimo paagion, hustisya na, inhustisya. Kanang parkingan nimo ang daan, kanang public road or subdivision road ninyo, inyong parkingan nga ang two-way mahimo na lang one way. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Kana i-check na nato. Kanang bana nga magsigig tan-aw sa silingan nga mubo kay short, hustisya na, inhustisya. Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, yang mukablit ang bana, iwakli dayon. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Kana i-check na ninyo. Kanang mga anak nga magsigig duwa anang computer, way hunong-hunong, wa nay tabang-tabang sa trabaho os balay, dagko ra ba kay kaon, inikaon. Unsa man na, hustisya, inhustisya. Ala, ipang-check na nato. Kanang pari nga magsigig baligyag slat, unsa man na, hustisya, inhustisya.
para ibayad sa utang nga 70 million o ipatukod og mga balay. Hustisya na, inhustisya. Kana sa mga parishioners nga di gyud mo palit og slot, magpakabungo lang. Unsa man na, hustisya, inhustisya. I-check na, oy. Mo na atong kuan nya unsa may bunga kung ma-practice ang hustisya, naa dayoy kalipay, kalinaw ug kauswagan. Kanang kalipay, kalinaw ug kauswagan bunga na sa hustisya nga Diosnon, dili hustisya ra nga kalibutanon. Wa gani nang kalinaw, kalipay ug kauswagan isip nasod, way Ginoo diha. Muna ang mga Israelita nakaabot yun sa yuta nga ilang adtuan kay nagkuyog sila sa Ginoo ug ang ilang leader mao si Moises. Muna ako mobalhin man ko ngadto sa Compostela, magbaon aning 70 million, mailhan raon niya ninyo kung naatay Ginoo kay mahuman man ginigbayad. Mailhan sa na kamo mga nagsigig paminaw nako nga nagsunod gyud mo sa Ginoo kay mopalit man gyud mo slot, di ba? Na gusto na sad mo update. Sige, ako bang i-update ha? Hinay kay ngirog, basin pag mukusog ni rong adlaw. Ang atong grace, ang atong halin, 8,287 na kaslots, na apay 691,713 kaslots, 100 pesos per slot, nya nani 70 slot challenge, nga tag 7,038 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang atong CTU katong atong itukod og mga balay, remaining houses, mga 12 ka houses, 5,546 na ang atong halin o naapay 1,454 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nya doon na sa 61 slot challenge nga tag 6,131 na ka slots o ka-challenges ang atong nadawat. Pakpakan na to ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa hinay-hinay na to ani, mahurot kini siya. Nga unsaon pagpadalangan para mopalit mog slot, mangutana man mog unsaon pagpalit og slot, kuan lang. Kaning atong tanawa lang ning atong official information. Ipadaan ning atong bank accounts, or aning atong GCash accounts, pero sa pagkakaroon puno ng akong GCash, di na masudlan, or ipadalangan through our kaning mga ngan din official contact persons, pinaagi kwarta padala niya amo nang i-record o i-claim. Mga igsuon, dili sayon ang pag-atubang og mga problema, labi na gyud ang pagtabang sa mga kabus natong kaigsuonan ug ang pagpalambo sa parokya. Kining atong nahitabo dinhi sa atong parokya, ebidensya sad ni, resibo ni sa atong paghigugmaay for the past 6 years. From August 2019 hangtod karong August 2025. Salamat ninyo mga parishioners nako, online o territorial parishioners, kay dako kay tag nahimong ebidensya. Muhimo lang niya kog comprehensive report unya sa tingalis mga last Sunday. Ako pang gibalay-balay ang akong i-report ninyo para kamo mga online parishioners throughout the world makakita pod mo sa atong nahimo for 6 years. Karon mobalhin ko sa Compostela kung makaabot pa ko dito. Saban mukuyog pa muna ko, dili. Ang mga Israelita nagkuyog-kuyog for 40 years. Karon 6 years pa ta. Ato paning punan ha. Kamo dinhing tagaliluan, mahimo na muna kong online parishioners. Sugod karong August 5. Unya ang mga taga Compostela mo na say akong territorial parishioners. Pero ang kinabag-an natong mga parishioners online, padayon ta. Tuloy ang ligaya o tuloy ang pagsama-sama. Wa may tingog ay manindog na tayo. May pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa Dios kinsa nahigugma kanato pag-ayo
uban sa mahal nga Birhen Maria, moingon kita, amahan sa mga kabos, kaluy kami. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga ang simbahan, mahimong balay dangpanan, sa mga kabus ug sa mga nagmaluya, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, magmatinud-anong mga lagad sa ilang mga ginsakpan, diha sa tinuod nga diwa sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga sila kansang kinabuhi, sa kinatibuk-an gitahan ngadto sa Dios ug sa simbahan, magmasaksihon sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga uban ang kaluoy ug pagsabot, atong tagdon sila nga nanag-antos ug may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mohuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos, kaluy kami. Mapuangoron og maluluyong amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo ngadha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pag-ay pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok iyang santos na simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, maghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amon nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaltasan. Dayon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaltasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungong ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Manamunga sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo, ang imong hingarian, Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, hanakan imo, tulan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa hatak na sa kamatayon. Karon ug sa hatak na sa kamatayon. Magampo kita. Ginoo, humana namo makalawat ang langit nung sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga panalipod, divine protection. Niya mahitabo ra ni kung sama ni Maria musunod gid ta sa Ginoo, dili ta makiglalis. Ang hostisya, kamatuoran ug kaayuhan mao gyud atong paningkamutan pagpaambit ngadto sa uban. So salamat sa nagpaambit sa mga slots nga hinato, padayon tagpalit og slots. Ang atong grace or God's reward and complete elation, tag 100 pesos per slot. Nya na ani 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong Christ transforming union with Mama Mary para atong itiwas og himog mga balay, atong mga 12 ka balay nga atong himuonon. Tag 100 pesos gihapon, unya na ay 61 slot challenge nga tag 6,100. Nya padayon sad mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Haron anhi mo makakuha og daghan or tukma nga information, dili masaag ngadto sa mga scammers. Unya sige lang gyud view, like, share ug subscribe aron mas mag-anam og kalapad ang atong pagpaambit sa pulong sa atong pamalandong sa pulong sa Ginoo. Unya maka-income sa gamay ang atong parokya para sa atong mga charitable expenses mapuno-punuan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama, king mga bulag, kanimo halad, imaya ug dungog, pasalamat.